gyud na mga igsoon wa nay ni care na to lain gyud dili si Jesus ra Amen. This morning atong ipadayon mga kaigsoonan ang atong series sa atong church nga mga messages and the title of our message this morning is the church's essential duty to the unsaved Unsa may atong responsibilidad para sa mga unsaved yung mga tao nga wa pa nakadawat sa kaluwasan Unsa may atong responsibilidad mga Igson mo ni atong isgutan karon let's all stand please Let's all stand open your bible to the book of Romans chapter 1 Romans chapter 1 verses 14 and 15 Dung ano sa pagbasa Go I am debtors both to the Greeks and to the barbarians both to the wise and to the unwise, so as much as in me is, I am ready to preach the gospel to you that are at Rome also. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. Thank you for giving us this wonderful opportunity once again nga makadungog mi, makapaminaw mi sa imong mensahe. Salamat kay Lord, samatang Ania karon. I pray that you will prepare our hearts for your message. And I pray, dear God, that you will use me once again to preach your word, O God, with boldness and with power. Please allow us, O God, to honor you as we listen to your message, O God. Help us to worship you in spirit and in truth. This is for your glory. In Jesus' name, amen. You may take your seat, please. Sa verse nga itong sa mga kaigsunan, naingon si Apostle Paul, utangan ko. Kung si Apostle Paul utangan, mga kaigsunan, sa mga katauhan nga nanginahanglan sa Ibanghilyo, what about us this morning? What about us this morning? So kitang tanan, kung luwas ka, mga kaigsunan, if you are saved, if you are now the child of God, utangan ka Asa man naka-utang? nakautang? Nakautang ta sa mga tao nga wa pa nakadawat sa Ebanghelyo. And we need to do something about it. Yun si Apostle Paul, I am debtors both to the Greeks and to the barbarians, both to the wise and to the unwise. We need to share to them the word of God. We need to go and preach to them the gospel of the Lord. Ang nakanindot lang ni Apostle Paul, ingon siya sa verse number 15, I am ready. Amen. Now the question this morning to all of us is, are you ready? Amen. Are you ready to go and preach the gospel to the lost? Are you ready to leave whatsoever mga kaisunan nga imong kikabisihan, sa imong kinabuhi, so that you could go and share to them the love of Christ? Kay diha pirmi masangit ang mga Kristuhanon. Yes. I want to, but I am not ready. Dili tanang mga Kristuhanon, ready mo share sa gospel. Magdoubt ta mga igsoon kung nadawatan ba tinood, nganong di man ka ready mo share. Amen? Di man lisod ang pag-share kay imo naman ang nadawatan. Amen. Imo na lang nadunggan. Imo nang na-experience si Christ. Pero nganong daghan mga Kristuanon pasyero ni mo sa Ebanghelyo, di man ka share. Mm -hmm. Nganong di man kahibalo. Na nganong dili man ready. So kinanglan makasabot ka, this is your essential duty Amen. to the unsaved. Importante nga responsibilidad, importante nga duty meaning you need to do it always. Amen. You need to do it every day kung mahimo mga You need to share somebody. Through your sharing, using your mouth, or through your sharing, using your life. Kay bisan kining atong kinabuhi, makashare ni mga sa Ibanghilyo. Sa Old Testament, Gipakita pang sa Ginoo mga kaigsoonan kung wa na magwali sa pulong sa Ginoo, gamito niya ang bato, gamito niya ang ang donkey, gamito niya bisag unsa. Amen. Nga magpaila nga naay Ginoo mga kaigsoonan. But praise God, we are saved this morning. Amen. Now we are the messenger of the Lord karong panahuna. Ayon nagpangita kinsa pa kinsa may A uh, makalakaw og wali sa Ebanghilyo ay pangita, ikaw na! Amen. Ikaw na, mga kaigsunan. So there are two things that we are going to talk about para atong ma-concise, ma mga kaigsunan. Kaya na, na maglibog. Unsa mag akong uh, essential duty sa mga uh, unsaved. Number one, to warn them. Warningi sila. Nagkagrabi ang wickedness sa kalibutan o kasamtang nagkagrabi ang wickedness sa kalibutan, nagka-natural. Natural na lang mamakak, natural ang mupatay, natural nalang mga kaigsunan nga mangilad, natural nalang. lang. Mura ba o ka nang nayusto na ang mga tao? And everybody is doing it. Everybody is doing it. Hating one another. Hurting one another. Lying to one another. Amen. Nahimo na siyang natural sa mga sa mga tao and even believers nakiapil na pud. Mauna nga nahimo sila nga dili ready. Og nahimo nga unworthy to preach the gospel of the Lord. Mo ang problema sa mga Christians. The reason nga dili ka ready because mura na ka og unbeliever po'd. Pero tanawa mga kaigsunan, sa Ezekiel palang daan ha, Ezekiel. Sa Ezekiel, nag na ang ginoo daan. Nga kung dili ka maghatag sa pulong sa ginoo. Tanawa sa Ezekiel. Chapter 3. Kung dili ka magwarning warning sa mga tao nga mga makasasala. Ug unsa ka importante ang pag -warn. Chapter 3, verses 18 to 19. The Bible says, When I say unto the wicked, Thou shalt surely die, and thou givest him not warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way, to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at thy hand. Amen. unsa ka luoy ang Kristohanon nga gitagaan sa responsibility to warn them about their wickedness. To warn them that there is penalty sa mga sala, mga isoon. Manubagta. ta. Mga nausak kaadlaw sa kinabuhi ni Apostle Paul, mga isoon, nangyong siya, I am free, clean, cleansed na ang iyang kamot sa mga dugo, mga isoon, sa mga tao. Amen? Well, what about us this morning? Kumustaho ho na to ato mga kamot? Naanaba kay na sharean sa pulong sa Ginoo? Naanabay na luwas tungod sa imong pagwali? na ba kay gi disciple? Because if you don't ang imong kamot puno sa dugo. Amen. Dili ka magamit sa Ginoo mga kaigsoonan to build something. yeah, ang ato na bang gi-build karon? the life of people. Amen. Kung si David wala siya tuguti sa ginoo nga mobile sa temple para sa Dios, ang rason tungod kay ang iyang kamot na puno sa dugo. Well, kita. Amen. Amen. Kung dili ta mag-share sa pulong sa Ginoo mga igsoon, the more God will not use us. Amen. Amen. Sa mga dinagko nga butang. Let's keep on warning people. Kani I go warn ba? Preparing their heart for the message of the gospel. Warn them that there is hell. Warn them that there is penalty of sin. In verse number 19, the Bible says, Yet if thou warn the wicked, and he turn not from his wickedness. nor from his wicked way. He shall die in his iniquity, but thou shalt deliver thy soul. Unsa kanindot yung mag-warning ka. Amen? Go and shout about the name of the Lord Jesus Christ. Unang importante, kayo nga dito maghilom. Ayong hibuan nga ang imong kinabuhi, silent sa imong kaluwasan. Live a Christian life. Amen? Kanyang atong kinabuhi sa dihang kanang naay mga tao nga na puno sa pagpamakak pero nakita nila ng di madyog ka mamakak, you are giving them warning. Ano bang wala ni mo gi kinabuhi ang kinabuhi sa mga wicked? That is already enough to give them warning. The difference between the saved and the unsaved. Kanyang mga baka pangutana sila mga Ikson, anong lahi magyog ka? Pero have you ever asked by someone nganong lahi ka? Nganong lahi mangyub ka? Or basin ang Kristohanon mo nay nagpasiugda sa pagkabadlungon? Basin ang Kristohanon na mo nahimong himong leader sa mga wicked. Mao nay nagpasiugda sa pagpakasala. Mo na bantayan nato mga igsoon kay moabot ang panahon mo uli ra ba kita. Amen. Amen. Og iguli nimo dito na ka man, paninglo na Ginoo sa mga dugo nga naa kamot igsoon wala pa na nangatangtang. Remember that in Romans chapter 3 verse number 23 kinahanglan warningan nato sila tungod ani. In Romans 3:23 mga kaigsoonan ningon ng Bible. For all have sinned and come short of the glory of God. Amen. Kinahanglan silang warningan kay ang tanan na kasala ug tungod sa sala na kabsan sa imaya sa gino. They cannot go to the kingdom of God. O matagkalag nga na dili makaantos gingarian sa gino. Kasakit sa kasing, -kasing sa Dios. O kita mo gitagaan mga igsoon o responsibility Amen. na kinahanglan ato silang ingnon na sala nga ang O gibayran na, na sa ginoo, kinahanglan na nimo siyang dawaton. Wow. if no one will tell them, how could they know? How could they know nga naadi ay kaluwasan? Kung ang mga Kristohanon maghilom ra, mga kaigsunan, sa giintras sa ginoo natong ito ibang Bisan pa nakaibaw sila nga si Kristo na matay, kada tuig, ilaman ang isilibrate. Pero, niabot ba ang punto silang kinabuhi ng ilang gidawat si Kristo? Wala. Muna nga, dig yun mga egsyon nga ang gino, nagsugo sa mga luwas. Paglakaw mo, warning them. You, you, give them warning. You preach to them the word of God. Pamaagi na sa Diyos. Amen. Amen. Hindi dili pasabot na kaila sila ni Kristo, nakaibaw sila nga si Kristo namatay, nagpalansag sa cross, namatay, gilubong na banhaw, sugaton maganina nila. Pero naluwas ba? Wala. They need somebody to tell them. They need somebody to warn them. In Romans chapter 6 verse number 23, sayang kayo ang gasa mga kaigsunan nga dili madawatan gihatag naman unta ni sa Bible for the wages of sin is death that is the the most dangerous part of a person nga wala maluwas mga kaigsunan nagpabilin sa sala and when they die in their iniquity they're going to pay the penalty of sin and that is hell but the gift nahatag na Bana ninyo nang ginoo panlakaw mo ihatag ang gasa. And what is that gift? According to the Bible, mga igsoon, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. Now, gasa nadya sa imo mga kamot, gitugyan sa Ginoo. Ihatag na. Ihatag na. Ayaw tuguti nga ang yawa, mga eksyon, gumon ang imong kinabuhi para dili ka mahimong angayan nga mulakaw o maghatag sa gasa sa ginoo nga iyang gugma nga mupalit sa kalag ug uh, sa mupapasaylo sa sala sa ka tao. Gibuhat na na ni Kristo. Ato puning buhaton ng ato ang part. Ayaw kabisi, kaayos kinabuhi nga wala kay panahon mupasundayag ni Kristo. Mo bitu na gibadlong ta permi sa simbahan mga igsoon nga nagpa, nagpagapos ka sa usa ka trabaho nga swelduan ra kagamay unya mo na nga didyo ka didyo ka kinaglan mo mabisi didyo ka permi di ka kapahuway bisan na sa usa sa usa buwan mga kaigsoonan na kay usa ka semana nga mas fair para sa ebanghelyo Amen. Pastor, wala na football kung na ako sa na, Pastor. Mo gani. Amen? Kay cruel kayo yun ng job, mga egson. Sa usa ka tuig, pila na kaadlaw, allowable niyo mo absent ka. Pila, brad? Five days, five days kaya Na with pay na siya. O with penalty. Luoy kayo oy. Lalo usa ka tuoy gud na. O, ang pangutana, kanang imong leave nga gi sa trabaho, gihatag ba na nimo sa Ginoo? Wala, para na nimo. Amen. Kuwa pa magini mo nang iyas Ginoo. sa trabaho, wala may trabaho sa Domingo. Pero unsa may gikonsider sa mga Kristohanon nga gikapoy og trabaho lunes at sabado? ipahuway na ng Domingo, eh. Wala, tungao na na ito. na itong ginawa. lang. Sabi so, may tunga ng tibuok. Domingo, iya manas ginoo ginawa. Gitagaan na kag-unom. Imo pag tungaan siya sa usa. Muna di magamit ang mga Kristuhanon sa pag sa mga tao kay ikaw warningan ng pugga. Otro pugga nga walihanan. Amen. Otro pugka nga nanginahanglan o warning. Nah, usak usa ka adlaw mamatay ka Usak ka adlaw mo atubang ka sa Ginoo unsa kay itubag unya nimo nga nagkadugo na imong kamot atubangan sa diyos di pa na nimo makita karon pero na mention sa Bible mga kaigsoonan nga ang imong kamot mapuno sa dugo ini atubang nimo sa Ginoo and it is real amen. di madag hunaw mga igsoon amen di limpyo ang kalang dugo. Matangtang na na. Matagkalag nga maluwas sa imong pagwali. Matagkalag nga makonvert, mga egson, ngatos kaluwasan. Diha pa na matangtang ang mga dugo sa imong kamot. And that is why you need to stand up, go, and warn the unsaved people. To warn them, mga kaigsunan, mo <coughs> pinakasayun. Some Christians they, they distribute trucks. Warning. Some Christians they stand on the street and preach. Warning. And that is counted. Amen. But do not forget also. Wala tagisogino was sa pag warning lang. Ikaduha mga nga atong essential duty to evangelize them. to evangelize them. Basig malingaw na lang ka na sige pang warning ba? Hello? Kung mang warning ra ka pirmi, mang warning ka basig wakay bunga ikaw man. You need to evangelize. Mark chapter 16. Tanaw ko sa gisugo sa ino. Ug ngano nga, no, nga iya ning gisugo mga kaigsuonan? Mark 16 14 o 15. Unya kaning 14, paminawa ni apil mga igsoon. Paminawa ha, apil ta ani mga igsoon. 14. Afterward, he appeared unto the 11 as they sat at meat and upbraided them with their unbelief and hardness of heart. Because they believed not them which had seen him after he was risen. Laliman ka na gibadlong sila ng gahi kaayo nga, nga pagkabadlong. Girebuke sila sa Ginoo, upbraided them with their unbelief and hardness of heart. Gahi ang kasing-kasing, no? Ko mga kaigsuonan. Ang mga Kristuhanon karon, wa bay unbelief o hardness sa kasing-kasing? kapila na kagiingnan sa Ginoo kapila na kagi padungog sa pulong sa Ginoo nga naa kay responsibilidad sa paglakaw sa pagwali sa ebanghelyo mangutana ko kanusa og kapila na na nimo na buhat sukad so, sa imong pagkaluwas Now, some Christians think na naaray mga tao, uy, nga kanang naghatag sila kinabuhi para ba? time pa, Basta luwas ka, apil ka. Dili ni para sa nag-surrender lang. Amen. Dapat tanan nga Kristuanon surrendered para ani. Amen. Amen. Kay ang gisugo sa Ginoo ani ang simbahan. Amen. Kinsa man ang part sa simbahan? Tanan luwas. Amen. Bautismado sa ngalan sa mahan sa anak ug sa espiritu nag sa Ginoo na mangalagad sa Ginoo magwali sa ebanghelyo mga kigsunan apan wa ni mo nabuhat so therefore naagya po problema ha? unya nakapait lang kay mga kristohanon karon walihan ganig kusog kaayo mangluod mangluod og magquestion grabe puni mga pastor magwali oy Gano'n di ba mangisog daghan o. Gano'n di ba magisog daghan man wa ni tuo? Unya di jud ka mo tuo mga kaigsoonan, the reason nga usa sa rason ngano ng magkalisod kasi mong kinabuhi, ngano ng magulanon kasi sa imong kinabuhi kay wa gyoy mga patay nga nabuhi. Wag gyoy na luwas. na lag warning. Wa gyud mo nabuhat tungod sa kabisi. Na no, imo rasun busy ka, kano sa kadi busy? Kabi sa nagtanaw ra kag TV, busy man ka? Amen? Bisa nagyakayaka, ra ka mga busy man ka, pangutan ako ng mga tao, diya, Ganang lang nagyakayaka, raskilin sa dan. If they have time to listen to the word of God, wala, kay busy ko dong. At tulad dito sa unahan, kay busy ko. So busy, ngayaka, ra ka diya. Mo na gibuhat sa mga Kristohano, gaya ka ra mga igzon, unya busy. Dili ka pangalagas gino kay kintahay busy. Pero mo tuo ba mo mga igzon nga kapag busy ka, mini daghang kag gibuhat, dapat daghang kag resulta. Pero sa may resulta ng anong majority of the believers, pobre man. Yeah. Yeah. Yeah, mag-wonder, anak. Kung ano nagkalisod ang nagkaliso ng Kristohanon, wa sa gino. Kaya ang swildohan na sa gino, mga kaigsunan o panalangin, ang katulang nananom ug ang namisbis. Amen. Klaro na gisulti sa Bible, He that planted and watered it, both of them ha, ingon na gino, both of them will receive wages. Yan matingala pa anong wakan na rilisan sa gino o panalangin? Anong rilisan mga... Di ba ganyan yung pakanon wang nagtrabaho? Yeah. Bisa kaon na lang? O nang, ang nga ang Kristuhanon hayahay yung kaitang kinabuhi unta. Yeah. Nga naman, ang atong amo ang ginoo. Mapinanggaon, masinabtanon. hantud ka rin, wag yung tagi-football. Yeah. Naka mga Kristuhanon wag yung duty-duty. Pero yung gihapon kas Ginoo. Nagpaabot gapon siya nimo kanus-a ka mo surrender. Kanus-a ka hunong sa imong pagka-unbelief, an un un unbeliever sa iyang sugo. Kanus-a ka hunong sa imong pagkagahi, sa imong kasing-kasing? Nagpaabot ra siya. Kay kung wa pa siya nagpaabot, patay na ka. Now, do you believe that your life is in the hand of the Lord? He can shut it down anytime. As long as God gave you life, he allowed you to breathe, to wake up every morning. You have you have given a chance by the Lord. Tao kanus ama nimo na igrab ang opportunity mga igsoon. Kanus ama nimo na hunungon ang imong pagkagahi? nga responsibilidad lagi na nimo Jutihan lagi na nimo dapat ang pag-evangelize ato man ni Mona gra dahi kayo grabe isog kayo ang Ginoo ano mga kaigsoonan kay ang word nga gigamit upbraided sa ilahang unbelief ug hardness of heart kay wa sila nito o, according to what the bible says in verse number 15 and he said unto them Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Amen. Wala siya ni Ingon, mga kaigsunan. Okay, kamong wala nito, ayaw mo go. Kamong nito, go mo. Wala. Silang tanan. Ang nito, wala. Responsibilidad. As long as you are saved, it is your duty, it is your responsibility to tell someone that there is Jesus Christ, the Savior of our souls. and they need to receive before it's too late amen kay kung mamatay na ang tao, too late perting <laughs> perting luuya gyud kung kanag kalaga naa sa imong mga kamot ang iyan dugo amen kay sigana ra ba kanang reachable ra mo ba kanang mga dugo ana na sa imong kamot Kanya kesegaran sa silingan, gipang away. Awa na, sigurado nang dugo, ana, nas kong kamot. Kaya di naman na, di naman na mutuon mo. silingan, o sa'yo di man suod. No? Usahay ba? Usahay. Oh, namo silingan, gandigin mo suod. Namo silingan. Kay ang pinakadali gamiton sa yawa mong para disturbuhon ka silingan. Iswagan kag kural. Magkaingon kay may ka unta. Pero <laughs> makalimot na ta sa value sa kalagba tungod sa value sa yuta ngayon gikuha. Luyo sa mga Christians no. No nak nakapasakit sila nimo. Mo na kasagaran may tabo gud, we cannot we cannot give them compassion. And that's normal mga igsoon kay human being man ta. Pero ato lang hinumduman pod nga atay responsibilidad. Na kinahanglan ato gud silang ingnon kabahin sa Ibanghilyo that God said, it is God who told us to go into all the world and preach the gospel to every creature. Amen. Every creature yun. unya ang yawa, grabe pa yung kaayong mga pamaagi, mga kaigsunan, kaya <laughs> naaman sa mga tudlo po nga dili, dili, kuwan o'y dili, every selected ra Kinsa may ni tao sa man pagpili? Kinsa may kung ikay mamili? Kinsa may mo pilion ngay mo Di ba? Kung kita mamili, mga kaigsunan, muli kay taan ta mga, mga maldito kay mga nagdagway ni No, ka na maldito dagway, why then ay kalag? Di ba? na ko niyo wala ba niya nag i si sa ginog pakamatay dito sa krus? apil Apil man ganitong galansang niya. Amen. Apil to mga tao nga bugal-bugal niya. Lalima ko sa si sa si Ginoo sa dihang almost na siya niabot sa pagfulfill sa iyang pagbayad. Forgive them for they know not what they do. So ang forgiveness, gi-offer sa Ginoo sa tanan. So kung apil to ang mga tao dito nga gabunal niya, apil to ang galansang sa iya ha. Kanay mo silingan nga maldito dito kay dagway, di na hinuon apil. Nga wala man na dito sa panahon sa paglansang ni Kristo. Na? Ayog tuwan ng doktrina nga pili ra kay eleksyon ra. Dili, tinuod man na nga na eleksyon pero ang sugo sa Ginoo since dita kay kinsa Amen. Talan Amen. Kuridaso nato og ug, og tudlo, kuridaso nato sa pagwali mga kaigsonan. Mo na atong buhaton. Every creature. Amen. na sa Bible. Every creature in Matthew chapter 28. Matthew chapter 28. Kani gitawag og great commission. 18, oh 19 to 20. The Bible says, Go ye therefore, and teach all nations. All nations. Amen? So, dili na ni siya every creature. Na? Dili lang kay Lapu-Lapu City. E kung ano sa Mark, uh, Mark chapter 16, 15, Every creature. Murag, lapulapur ako kaya. Every creature. Pero dili, wala. Gi, gi, pasabot na sa ginawa mga kaigsunan ng every creature diha sa tibuok kalibutan. Kaya ang na going into all the world and preach the gospel to every creature. Nga nung asa na magkatama nakaabot mga kaigsunan. Now, pastor, di ba kita kaabot ang mga foreign land? Di ba kita kaabot ang mga tumoy-tumoy sa Pilipinas? mga Ikson, na yung mga taong gawali dito, support rin. Amen. Punang kitagaan, tas ginog pamaagi mga kaigsunan that we can support somebody preaching the gospel sa matag lugar mga kaigsunan nga di ni maabtan. Now, kumusta ang imong mission support? Amen. Kumusta ang imong mission support? Nang hilom oroy mo. Are you consistent? Amen. pero consistent ko di apostol. Pero naman sa kay Jerusalem. Are you also consistent in supporting your Jerusalem by expressing your love to the Lord sa imong offering? Because your offering is for your church. Para sa need sa imong church. Aw oh, og offering pastor Roy, What about your tithes para man sa mga nag full time? Para ma-sustain ang ilang kinabuhi, para makapadayon sa pagpangalagad, para madugay ang ilang pagserbisyo. Para pagkaon mana. Kumusta ang imong returning? And that is part mga igsoon sa atong responsibility to evangelize. Naliman ka, namatay ng pastor kay wa na gikaon. Di ba? Pero ang nakanindot lang sa si Ginoo kung mo pakyas ang mga katauhan, never ang Ginoo mo pakyas. Never good ang Ginoo mo pakyas. Mora lang ang ni pakyas. Mora importante ayaw gyud pakyas good, Na? Ang dako nga hinungdan nganong magutman ka kay wag yung kagawali. Unya kay wa makanagwali di kay bless sa Ginoo. So hasta ang para uli imong gikaon napil. Mm, sige kamong uban ay jud mong imin gud. Tinuod man na kung kuwang na budget imo man nang iuli ang, ang tights. Ipalit na ni mong bugas ipalit na ni mong bulinaw. Amen? Oh, ipalit ni itlog. Kay, mas itong bulinaw, butangag itlog. O dipindi, itlog, butangag bulinaw. Puli-puli ra ba para di kayo sumul. Di ba no? Usahay, ang bulinaw, butang itlog. Sumul man. Sige, ang itlog na saan mo ay ato butang bulinaw. Para na-variation. -e Pag-human, morang lasa ha. <laughs> ang ginoo mo provide, Ikson. Muna nga pag makita sa mga tao nga ikaw, nailhan ka, Kristuhanong ka, unya pagkahuman, murag laluoy sila nimo. kaya mo mukhin sa inyo gipagkauwawan? Ang, ang ginoo Pag-evangelize good, para mosaka ang imong estado sa kinabuhi? Pag evangelize, you share, you disciple somebody. Ayaw tuguting hawag yung kay giatiman ng kalag mga egzon. Kay di ko kumuto nga ang Gino dili mo provide. Di ko kumuto nga ang gino, dili ka saninaan. Iya na nagi promise mga kaigsoonan nga ang ang buwak iyang gitagaan og nindot kaayo nga itsura ikaw pa. Ang langgam iyang gipakaon mga igsoon ikaw pa di. Pero ang gingon sa Gino seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. Walay lisod sa Kristohanong kinabuhi. Kung itrabaho ka, kung nangalagad ka, walay lisod sa Kristohanon. Muna atong atong sabton ang atong trabaho mga kaigsoonan. You cannot teach if you don't go. Now if you go, you must teach. Teach them. Teach all nations. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Nakita ninyo ang responsibilidad? Wala lang magtaman dito sa warning. Wala ragataman dito sa pagwali sa Ibanghilyo, mga kaigsunan. Kinahanglan imo gin sila pasabtun. Pasabtun, yun, nga naapay baptism. Nga dapat makita, yun, nga siya tinuod, nga naluwas. O siya mismo nakasabot, nga kinahanglan yun ko bautismuhan kay manimaho ning namatay sa kung kinabuhi. Amen? Amen. Oh, kung ikaw nagsulwining ka, wala nagyog ka, mga kaigsunan, nagpakabanaan na. Kinanglan na agi burial after salvation. Amen? Muna, kay, nakibaw man ang Kristuhan, una na, muna, gisera niya karong adlaw sa, sa Ibangilyo, pagkasunod mga kaigsunan, iyan ang gainan. Oh, di ba, atong topic atong last kay salvation man, karon kinanglan, baptisin na ka. Kaya, wagunin mo. <laughs> Dali, ra? Sayon ra ang kaluwasan pero lisod dawaton. Mo na daghan kaayo mga kaigsonan na bautismohan sa simbahan, dili luwas. Mo na mga igsoon sa mga kasimbahanan nga tinuod ang mga dili luwas ug nalansangan na sa ilang kinabuhi nga wala gyud sila nagtuo naman sila nga luwas sila. Mo na mga badlungon kaayo mo nang ipanigkamutan sa yawa nga di siya kadawat sa kaluwasan kay nakasud na siya nakasud na siya no gamitonon sa yawa mga igsuon para libugon ang mga Kristuanon samukon ang mga Kristuanon wag na badlungon nga imo na ilhan simbahan sulwini nga kay mo nay kuwang niya ona ano pa ba badlungon diri Dawata si Kristo eh. Kay basin pa lang ba? Basin pa lang. What? Yudai ka na luwas. Amen? Mm -hmm. yeah, kung nak ikaw, kay bawad ka, luwas na ko, Pastor Roy. Mm -hmm. Dahil ang jukog. Oh, okay. mga disciple gani. Di ba? Mm -hmm. Na may unbelief. Na may hardness of heart. Muna, mm -hmm. bueno, hantol makita na may magkugalingon gani, go ka. Willingly. Mm -hmm. Happily with enthusiasm. Kay kapuyon mo juga unya og kuan pero tungod kay ang kalipay nimo mas nilabaw man sa imong kakapoy. Pasabot nakasabot ka sa imong trabaho. Dili lalim oi kana mo tudlo ang mga bata mga badlungon kayo, mga kiat kayo. Kapoy oi. Pero tungod sa kalipay nga nilabaw sa imong kakapoy nagpadayon. Ngano man ang mga pastor, sa kagahi sa uos mga membro, ngano nagpadayon maghihapon ang mga pastor, nagpadayon sa pagtungas. Ha? Tungod kay ang kalipay sa mga pastor, mas nilabaw kaysa ilang kakapoy. So, may igun ninyong pangalagad yun? Di ko mo promise ninyo nga di mo kapoy yun. Di ko mo promise ninyo nga di mo magutman tungos ka busy. Pero ang kalipay mas mulabaw. Mas mulabaw! Yeah. Mga igsoon. Kay magutman lang ka, mga igsoon, sa buluhaton sa Ginoo, tungod kay, wala kay panahon sa pagluto. Pero never good, nga hutdan ka sa Ginoo, luto Iyan na nag-improve sa makadaghan mga kaigsoonan. Kung mo lang yun ka, kung mo-tuman yun ka sa challenge sa ni mo. Remember the widow woman? Sa saripat? Ang challenge niya, pagkanoon ang prophet. Katapusan nga pagkaon, last meal niya o sa iyang anak, and she said, then we will die. Kaya na drought mga igsoon. Ang challenge sa ginoo niya, kanang imuhang last meal, ihatag na sa propeta. Ihatag na kang Elijah. Unya, unsa gibuhat niya. Wa siya ni-refuse. So, sa gibuhat sa gino. Sa panahon sa drought, mga igsoon, na sustain demon, demon. siya sa gino. Walay hurot-hurot ang iyang panudlanan sa pagkaon. Karon, sa atong panahon, mga egzon, na i-challenge ang gino, go and preach the gospel to every creature. Hindi ko, eh, kay magutman mi. Sige na itag go, sige na itag share. Di ba may rason sa mga kristuan, Sige na itag apong anang simbahan niya. Ang atong tiyan, uy, wakay believe sige na o di ay. Ya, klaro man lang gingon si Gino, unaha ang Gino lagi. Unaha siya sa pagtuman. Kaya kingdom of God mga kaigsunan, if we think about the kingdom of God, o sabay, ma sa may marelate din sa ato ang kinabuhi karon. Bring somebody to the kingdom of God. Souls needs to go to the kingdom of God. So sa dina kadungog ka, ganiyo na ginuunaha ang kingdom sa si Ginoo. Mangadto ta, manglakaw ta, mag-share ta sa ibang Amen. Amen. And his righteousness. kay para dilika yam Iran ba? Dilika pikatan. Wala ang atong bakba -ba, o ng atong kinabuhi magkuyub na mga eksyon sa pagwali sa ibang iliyon. Wala well, kay ka ka ng ibang iliyon. na kit ang na kiginom ka. dili po wali Walis ka sa ibang tokas buangan. klaro anang kuan kanang word buangan kung ato lang na nang klaruhon yung atong hinayon ba buangan gibinuangan ra kadia tanaw ang ma ang makuan na, na ang ma malunod yo na na ba Diyan, na buang sa sabong na, na unsa man ila pamilya oh, Di ba makabuang na? Tanaw na kung nag-agi ni Moska ng buwangan, di huwag yung pakailam ang mga tao nga na, di daan, di ay na. Ikaw na lang maikog nila. Nga man, tanaw na ka. Bisa pag mutitit ka, ikaw na lang maikog. Kaya nga man, di yun, iswag. Nga naman, nabuang sa buang Nabuang sa buwang. Nabuang sa buwang. Wala ay kalimut. Para dili ta mabuang sad. Duty. Jutihi ang salvation preaching. Jutihi ang pagwali sa Ebanghilyo. Jutihi. Verse 20. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, that a blessing. I am with you always, even unto the end of the world. Igson, paminaw, unsang klase kinabuhi nga kuyugan ka sa Ginoo. O kamo mga mga young people, o kamo mga junior, unsa kanindot nga kuyog nimo imong ginikanan sa mall? Taka na tudlo, no? Ganahan ko, ana. imagination ba? you can buy anything my parents is with me. Um, sa mall kay man. Puro batik ang mga butang diha. Ang ng mga butang sa mall. <laughs> <laughs> Nindut aon tapro batiao, hindi mo ko afford. But don't you know that our Father in heaven can? He can afford, and He said, "I am with you always." Imagine ang feelings, mga ikzon, that you have a parents that can afford what you want to buy, and you are with them. Imagine ang say feeling sa ka bata, Confident. Confident kayo. Nun, egson, ka ayo. Pagtanaw ang Kristohanon mga igsoon nga nagkuyog sa si Ginoo, confident kayo. Naay no problema? Ada ko bayron confident kayo. <laughs> ako'y, ako'y ako ay Ginoo nga gialagaran kita si anak. Mo na di matandog. Oy, tapanan mo mo. Pero ngano si katandog Ngano si katandog, mga kaigsunan nga bugas rin na wa, natandog naman ka? Wala ka na pastor nga bugas mawa. Sultihan ta mo, mas may pangway bugas. Tanawan, huot na ni akong barong, pero tanawan na unsa na nahitabo sa akong barong. Mura na kong hangir. Huwag tanga kung nang bugas sa imong kinabuhi. Di ba, magwapa ka, magwapo ka. O ikaw ba'y bugas nun? Huwag <laughs> tanga na. <laughs> Supplier ng asukar sa imong lawas. Amen. Amen? Amen. Ka, gilugaw pa, butang ang dagang asukar. Samot. Muna yung pinakadelikado ka ng lugawon ba niya? Asukar, imo isagol? Butang pa, og ka ng tsokolate? Unya, asukaran pag yun? Puro na na asukar. Luping na ang Coca-Cola, ana. Sa is, Ampingan <laughs> na to, atong lawas. No? Mas may na wawayo bugas. <laughs> Sa so, mga Mao may madali dali bugas, lutuon, parisag noodles. Pro carb. <laughs> <laughs> Carbohydrates na nan. Di ba mo madali-dali? Layo pa kaika sa protection sa ginoo, imo pag yun gidagmala ng imong lawas. Pagka may laki, Giyos Kristo, anon? Pagkaguba, mga kaigsunan. Hmm. I-relate na to ang wali gapon. Ang mga tao nga naningkamot para sa iyang ugma. Mahasol sa mga tao walay pangandam sa ugma. Hilom na po sila. Wala ano, mo nangandam andam di ay. Ano mo? Usa sa pinakanindot sa pagpangandam sa ugma. alagari ang ginoo karon. Serve him now, Amen. not tomorrow, but now. Amen. Share the gospel. Teach them to observe all things, whatsoever I have commanded you. Wala nito na ginoo. Teach them all things. Na teach them to observe all things whatsoever I have commanded them wala ning na ginawa na dili them ang iyang gitudlo kun you meaning imo usa na tuman imo usa na experience then share it nindot ni ne. ako ni gibuhat nindot ni epektibo ni amen dili kay manudlo ka pero ikaw wa ka nagbuhat Wa kay kalailan mga igsoon anang anang giingon sa Bible nga mga Pharisees na kanang mga whited wall nga sa Bible nga sila nagsigig tudlo but never one of their finger nagtrabaho anang ah, ilang gitudlo right wala well, kinang imo na nabuhat natuman nimo mga igsoon and then God sees your your effort your service and it is God's problem mga igsoon ka ng tanan ni mong problema. Your problem is no longer your problem. It is God's problem already. Now, ang pagutana. Unsang problema ha? Nga dili kaya si Gino? <laughs> Tanawag usay na sa mga Kristohano nga klaseng kinabuhi. Usay, kalimot na tag-smile. unsa na ni-smile di ay? Ya tinod ba gyud na nga mugaan ang imong nawong kung magsikag smile. Mubugat kung magsikag mugot. Ato ah, ni gabut niyo sa inyong balay, ayan eh, diri. Eh. Testing ng smile o testing ng mugot, asa bugat. Di ba? Mubugat imong nawong oi, gikan ka nag smile gaan ya inig mugot nimo, mubugat lag kalit imong nawong. Muro bag na drop tanan. No. Oh, Subay so, na igabot niyo sa inyo ha. <laughs> yeah, Nya sa kasing-kasing ning -kasing malipayon ka. Kaysa magulanon ka. No, you will live longer. Sa sikreto, na yung mga kalag, nagaluwas. Nag-evangelize, mga kaigsunan. Nga man, nga malipayon I am with you always. I-desire yun na ninyo, God. I-desire na ninyo, mga kaigsunan. O yung mga tao mo claim. God is with me. Iya ko nang gisulti sa Bible, I am with you always. Oy, ang iyang giingnan ana ang katurang nag soul winning, ang katurang nag discipleship. Amen. Ang katurang na ibunga. Amen. Amen. Ang katurang na munga, more yang gisaaran nga kuyog ganta ka. Hantos katapusan. Dakong kalipay. Kung wala may tabo sa atong kinabuhi. Amen. Yeah, meaning ka libog ani. Go ye into all the world, kadakos kalibutan, wa kagilibog si Ginoo, Acts 1:8. Acts 1:8. Wa kagilibog si Ginoo mga kaigsoonan. That's instruction how to win the world, how to reach the world with the gospel. Ingon sa Bible, Acts 1:8, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. Question. Naluwas na ka? O sa ganit, naitabo, sa diyang naluwas ka? O sa naitabo? O sa dawatan ni mo? Kinsay ni Puyo, sa imo kasing-kasing? The Holy Ghost, kinsay na ay power? The Holy Ghost, the Holy Ghost is with you. The power is with Him. And now, we have that power to go. We have that power to preach the gospel, mga kaigsunan. Now, ninyon ang Bible, sa dihag na anak ka, na kay Holy Ghost, diha nagsugod ang imong responsibility. When the Holy Ghost is come upon you, that is the beginning of your duty. Asa ka magsugod? And ye shall be witnesses unto me, both, na, in circuli, underline, kolore, ang both. Dili pasabot nga, arira ko sa naning lugar, ah. Dili, ningon ang gino, samtang nagsulwining ka sa imong lugar, dapat naapoy na nga luwas dito sa mga lagyong lugar. Then, mauna siya ang mission support You are doing it both. Kailisod kay okay, gawali ka diri, pagka man, nagwali pug ka sa Africa. How can you do that? Ha? Huh? YouTube pastor, YouTube. Unya sigurado ka nga nangablitog YouTube daga Africa? Ha? Huh? Sigurado ka nga nangablitog YouTube dito way internet nga mga lugar? But somebody is going there. Somebody, nag sila silang kinabuhi, gida, ilang pamilya, para mag-start o work, para mag-spread sa gospel. Kita dapat mo support ka ninyo na both. Both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Both. Mona, Lisod kayo, iwin ang kalibutan kung simbahan. Because it is the church that will send. It is the church that will send out the preacher. It is the church that will send the support. It is the church. Mahani ato ang station na mga kaigsunan ang atong ang atong home base sa mission. Muna importante kayo makaibaw ka. This is your essential duty to the unsafe. Ayaw yung ina nga boring ang Christian life. Kibong nga boring Wakani juti. duty. Boring kani wala ni duty. Amen? Amen. Lingaw lang primero. Pero wabot panahon, Nahurut na nimo lingaw-lingaw, unse i lingaw, lingaw ni nimo diha? Niabot na ang panahon mga kay nga wa kay Pero kung nagalagad palankas gino, kas Ginoo, di mahunong ang og di ang blessing sa pag-abot. Mona mga igsoon nga ang Kristo hanon intended to be poor. As what I understand sa pulong sa Ginoo mga kaigsoonan, all Christians, all believers, all saved people are destined to become rich. Because Jesus Christ became poor already so that ye might be rich. That is what the Bible says. Kung maminaw na on nga Pangabi kalag. Usana. Only Give your offering. That's another. Give to mission. That's another. Daghan kayo mga kaigsuunan nga tudlo sa Ginoo how we could receive the blessings from the Lord to make us rich. Amen. Pero mao nay gi, gi, ginalikayan sa mga Kristohanon. Mao nay giabsinan permi sa mga Kristohanon. Ang wala ni mo na sabti, dili lang kay ang imong kinabuhi karon moy naguba hastang ugma sa imong mga anak because they did not see the example. Amen. They did not see the example. Ang ilan nakita kung mga lagad na sa Ginoo maglisod ta. Yeah, mga lagad ta. Mo na imong mga anak maglikay nag simbahan ngano man tungod sa simbahan. Na lalimang ka makakita ko sa gisod ni papa sa iyahang envelope para ato na unta to gihatag simbahan mo na nagkalisod ta ung ano man ang iyang gisud dito di man sad sakto nagtuo siya nga ang simbahan mo nanguha sa ilang kwarta ikaw ra gapatay sa ugma sa imong mga anak ayaw ragod ilara ang Ginoo tumana ragud ang iyang giingon Magkaingon ng imong anak. Uy, mga lagad tas ginoo tanawas mga papa Tanawa atong kinabuhi, nindot kayo tungod sa atong ginikanan nga mga sa ginoo. And then, tell them, teach them, mga egsoon. Kaya di pasabot nga, nagwalita dito sa, sa gawas, atong kalimtan, atong Jerusalem. Your first ministry is your family. That is your Jerusalem. We are the Jerusalem. Kita, we are family man. We are one body. We are one church. Pag uli ninyo sa inyong balay, Jerusalem po na nimo. Di ba? Nakasabot mo? Kaya sabi sila kag sulwining dito, sulwining dito, man, nakalimot ka ang imong pamilya, tudluanan po di ay na sila. Amen? Kaya nagkambi ang mga Kristuan nun, grabe kayo mong sulwining, pero ang ilang mga anak, grabe sa kayo mga sabag, grabe sa kayo, why atiman? Sayo sa mga iso. Start sa imo Jerusalem. Share to them the word of God. Show them that the word of God is true and the word of God needs to be done. Na mga pulong diha nga kinahanglan nato buhaton gyud. And one of this, one of that, one of of those things mo ato gisgutan karon. Jutihan nato ni. Ayong sugot nga mo panaw ka nga wa gyud naluwas sa imong pagwali. Amen? Di ba, ikaw ang muluwas, ang ginuuman, ang ato lang, magwali ta. Amen. Muna ka mo mga men, usa kabutang nga angin inyong tinguhaon sa inyong kasing-kasing, nga makabarog ka diri o gwali. Mau gin na imong tinguhaon yun. Kano man, mau manay mong duty, mau manay mong responsibility. You ought to teach. Train yourself. Amen. Train yourself. Semana so, nga uh, para makahibaw ka sa pagwali. nang Natay Church training ground. Training ground. So pa-train ka. Amen. Ang sikreto para makawali. Emma hey, mamunsa? Stay close to the Lord. Amen. Abide in me and I in you. Because without him, ikon sa Bible, you can do nothing. Ye can do nothing. Ye cannot be kanang hypocrite standing behind the pulpit preaching the word of God. Pero mga kaigsunan, dili dito iyas ginoon. Kung ano na Pasad. No? Kung imo pagwali, pasad ra sa imuhang kinabuhi. Murabag ka atubangan lang ba? Ka show off. Ang resulta anak, mag ka kay pasad man. Hindi na makalipay ni mo. Muna, ato na Amen? So, unsay duty? Nato? to? duty na, to? Unse duty na to? Warn them. How can you warn them? So, there are so many ways. Amen? There are so many ways. Na itawang nga mo ingganyo ni mo o pabadlong, imong ingnon nga dili ko pwede anak. because Jesus Christ is with me. I cannot do that. Oh? Biyog Jesus is with you? Yes, kay ako siyang gidawat o sa kaadlaw sa akong kinabuhi. And he's the one telling you now, di pwede. By showing the difference, you are warning them. Amen? O niya, labi hapakan din mo, delikado kaya na, kaya na, ni mo, kaya for the wages of sin is death warning warning na mga yeah. exhon amen oh sunod ha kutobra pa sa warning mm -hmm. Dili. you need to evangelize them so kanang evangelize kompleto na mga higisonan ha kompleto na that is our great commission to evangelize the world to evangelize the unsaved telling them the gospel, teaching them na sa baptism, and teaching them to observe. In other words, dili na kinanglan, sigihan na mong apong ng imong gitudluan, siya mismo, makakaton siya igsoon, og observe. Teach them to observe. Na, dili kay manduan ni eh, Uy, luwas na ka, hunungin na si sigarilyo. Sige na lang, magbantay. Unyagwa ka, balik na pon tudluan ni mo sila nga mag-observe. Muna ka mo, sige mo kadungog diri, ka nang observe mo. Dili kay makapaminaw lang kag-Bible kung nakasimbahan. Dapat ikaw na personal reading, na kay personal nga pagbasa sa pulong sa Ginoo, personal nga pagtuman. Personal mga kaigsoonan sa nga pagtudlo. Are you following? So yung anana, importante ng atong responsibility sa mga unsaved. So, kanon sa kamusugod? Ha? Kanon sa kamusugod? Ha? Ugma na? Hindi ka na mo abot. Kay pagkaugma, mayroon sa ka, ugma akong gengon, pastor. Now. Now. Before our generation will be destroyed by the devil. Remember, ang imo nakita karon labi na kamo yung people, ang imo nakita karon ikaw ra. Ayaw kalimot nga sa imong kinabuhi na ay generation nga umaabot diha. So, unsa may gusto nimo ni maitabo sa imong generation? Na? I bless sa Ginoo o dili? Yes. Then serve now. Amen. Every head bow, every eye close. Heavenly Father, thank you, Lord, for the blessing of your word today. Thank you for the essential duty kay mo gipadungog namo para sa mga dili luwas. Tuguti, Lord nga hinumduman gyud ni namo pirmi. Nga naa mi responsibilidad na importante kaayo. Nga dapat mabuhat gyud namo kay ang kinabuhi sa tao, dili namo mahibawaan kung hantod ka no ara. O kung maabtans ka matayon, nga wala nakadawat sa kaluwasan, sila ang mubayad sa ilang sala ngadto sa impirno. O kami nga mga luwas, maoy manubag sa ilahang kinabuhi. So, Lord, tabangi mi, nga dili mi magtinapulan sa among responsibilidad. Tabangi mi, Lord, nga mangandam. Tabangi mi, nga mahimong ready like Paul sa pagwali sa Ibanghilyo. Please, Lord, tagay wisdom ang imong mga anak nga dili magpagapos sa pipilalang ka peso ng ilang panahon, ilang pamaligya. Tuguti, Lord, nga maabli ang kasikasing gunahuna that you can provide, you can give them wisdom sa pagbuhat, sa agay buhaton para malibri diha sa imong bulu ato. Tuguti, Lord, imong mga anak aning mga lagad yun sa and thank you so much also for the invitation this morning salamat sa altan in makaluhod ang imong mga anak Lord I pray that you will prepare it for them and help them to come with a pure heart to talk to you to ask forgiveness to ask your help and guidance Thank you once again for this uh, time, O God, that they could come. to pray to you, O Lord. This is for your glory. In Jesus' name.